Andam na guys, mana og hiwa. Mao na ni siya ang saging. Ani siya guys, sige lahi-lahi na pug color para kuan pod ba. Nindot pod tan-awon. Maibog ang mga bataan. Ako ni siyang giko nagtubig, hugasan ni nako. Kanisad akong hugasag tubig. Nga na atong kamote, tapulat ng kamote, nya atong lubi, nya kamay. Nya karon pud tay vanilya. Nya karon magsugod na pud ta og haling og kayo kay parang ato na ning maluto. Nya kani siya guys, ako ni siyang lugmokon. Tunog tubig, aron mabungkag ba. Siya na tubig na. Tunang ko anon inya. Nya karon maghaling na ko guys. Idungan na lang ni nato ang kuan. Ang saging kay para madungan og kaluto sa kamote. Dali ra man lutoon ng kamote. Kinalan ko anon laton kay labo-labo naman ni. Nalata na guys ang kamote o ang saging. Isunod na ni nato ang kuan. Ang kani siya oh. Ito ni sunod og lunod. Kayo na to. Binigmig guys. Yummy kayo ni. Kapit na naluto guys. Oh. Ataw na ning lundan do yung tunok. Yeah, kamay. Ano siya oh. Ano ang atong snack karon. Binigmit. Trip ni na ko ron nga ang luto nga i-snack na ko kay binignit. Yeah, lundan na ni nato guys. Upuan. Tuno og kamay. Mani siya. May tuno. Ito na anamon guys kay maawas niya. Why? Ako siyang gituyo nga inani guys kay parang naagid tay mahigop nga sabaw. Higop ta sabaw ani. Nalundan na yung natukuan. Kamay. Nya. Ipadoon ba yun? So, ito na guys. Ano ta? Thank you for watching. How na ta guys. Mangaon. Binignit. Init pa kaayo. Snack tag binignit.